Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa o Lapu-Lapu City Police mihangyo sa resulta sa gihimong autopsy sa patayng lawas ni Christine Lisilawan sa mga forensic expert sa Public Attorney's Office. Si Luan Mirondina sa follow-up report. Usa si Mayor Paz Radasa sa mga nakugang sa migawas nga resulta sa gihimong re-autopsy sa forensic expert sa Public Attorney's Office sa patayng lawas ni Christine Lisilawan. Alang sa mayor, makahatag og kalibog ang nigawas karon nga resulta sa re-autopsy. Apan iyang gitataw nga misalig man siya sa investigasyon sa mga otoridad. Yeah, kay it keeps on changing ang mga personality. So, ang ako na lang ani, hopefully ilang ma-resolve all this para sa ikalinaw sad sa pamilya na that is what they have been asking for, ang justice sa ilang anak. Justice ni Christine. Ang Lapu-Lapu City Police sa ilang bahin mipasabot nga mas high-tech man ang mga gamit sa Public Attorney's Office, hinungdan nga may mga nakita kining mga samad ug bunog nga wa makita sa gihimong pag-autopsy sa medical legal officer sa Soko. Taliwaning migawas karon nga findings sa gihimong re-autopsy sa patayng lawas ni Christine Lisilawan, gihangop kini sa kapulisan ug ilang gitanaw nga dako kini og matabang sa padayon nilang gihimong investigasyon. Kumbaga support talaga ang ilahang new discoveries. Ang atong kapulisan wa mapamatay, wala may gailipailan pa nato og kaso. So standby lang na ang ilahang mga findings din ha until nga we can present other suspects or additional suspects with the NBI. Dugang sa Lapu-Lapu City Police Office Director nga padayon ng ilang close coordination sa NBI 7 o Public Attorney's Office ning padayon nilang pagpangita sa ubang mga suspects. Until malink up na nato. So far we respect the NBI's kuan ilahang lead karon, that's why we support them. No? But it does not curtail us from doing continuous investigation also. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.